So ngatog ta guys sa eskwelahan sa grade 6 kay magpa-enroll ta guys. Let's go. Mao jud yung pinaka-entrance dere guys sa among kuan sa una is mag-start mi dere hanggang mag-vlog. So nga rin may musulod. Good morning guys. So for today's video, itour ta mo sa akong kuan sa school nako sa elementary. Tara. So mao gini ang dili gini mao ang entrance guys. Ang entrance is dito gid sa Pikas. Ato dito nga side, mao to entrance dito. So diri ta nilusot kay duol man sa kuan sa grade 4. Ay sa grade 5 nagkuha man tag card. So kini nga mga classroom mao pa ni ang among grade 1 sa una ka Ma'am Alod. Mo na grade 1. Anahang to dito. So karon is gibago naman ang kada grade. So nice kay nig view dire guys. Ano guys oh. Nice man siya view dire. Dire jud ko nag eskwela o grade 1 until grade 6. Guys, dire may magduwa sa una guys og patintero. Bisag unsa nga mga duwa. Bisan unsa mga duwa-duwaon na mo guys. Ay nice man gud siya dire guys. Nindot kayong plaza dire, so dire may maguna-guna ana sa una oh. Ibtanay og Morsicos, ang way Morsicos, so wala. Ana. That's it. Thank you for watching. Don't forget to